Okay, kini ang atong kompletong Sugilanong Subuanon nga nganong gidaladala sa pawikan ang iyang balay. Kaniadto ang pawikan nagpuyo sa baybayon. Matag buntag mulakaw siya pagpangitag kabuhian ug matag gabii mopauli usab siya. Usa ka adlaw may dakong bagyo ug ang balay sa pawikan naanod sa kusog nga sulog. Mao nga naghimo na pod og laing balay sa pawikan sa dapit nga layo sa baybayon. Usa ka gabii dihang pauli na siya, may nakita siyang kahayag nga nagagikan sa kahimutangan sa iyang balay. Nakita sa pawikan nga ang aninipot mitugpa di ay sa iyang balay ug misilaog kini. Masulub-on kaayo ang pawikan niadtong taknaa kay dili gyud siya makahimo og laing balay sulod sa usa ka semana. Miadto ang pawikan sa tigulang nga unggoy aron mga mangayog tambag. Miingon ang unggoy nga maayo pagdaladalaon na lang niya ang iyang balay bisag asa siya. Nakauyon man pod ang pawikan ni ining tambag. Mao nga karon makita nato ang pawikan nga kanunayng nagadaladala sa iyang balay. Kana ang kompletong istorya nato.